Bibi gramos, anak. 7 gramos. Kami manok guys, dagan kayo guys. Napugi na miso. Siya tag suktong kay namang area dre. Kawalas panuhot ba? Oh. Yapil na ka. 5 na pamiliti guys, langit na guys, tro. Langit na sunahan. Sabi nga langit guys, naog na gido. Chat ratak kanaway. Ito tawan. Ano to? Yes. Ganir. Yawan na karaan mo masunod kay makanay-unay na ng Jurjet. Yes, of course. Chat Jurjet. Panghagbas na dito, bray. Sakto jud dayon atong 5 dayo. Pwede ako muluto atong isa, luto si ano atong isa. Mana mong gikuan nga chicken guys. Bisaya nga manok. Iihaw. Jurjet atong wanda. Miro ba? Kubkub. I-update sila George, unsa na nahitabo George? Ako kanay guys, sulod na to sa kuan guys. Isulod na to sa kaldero ha kay wala bitsa na. Ayo dre. Ikuha pa nag-ihaw pa tarog kuan. Ihaw pa tarog manok. Dot, imani dot. Gusto lang gid mong manok guys, daghan kayo. Ang manok dre, 40 ka buok, ibiligya ra og 12. Daghan nga na mga sobra na yung mga 50 na ni kapin. 40 ka buok ang mga ingani kadag ko. Ni kadag ko. 40 na ka buok yang napoy mga piso, sobra. Yung mga gagmay. Ano ba? Yung may rasa buwan, ano? Buyos naman wala no. Sakit ba yung tuhod? Wala, sili. Ada sa boss, tayo. Go, gitak ang namo tong manok nga gikuan ginatadta ni George. Kupsan sa nato gamay. Kupsa na to gamay kay human magkupos, kita na po'y makupos. Kubkub na taron. Kubkubo na to eksakto ni dre. Ano sa manok ron sa kadaghan guys ha. Aron guys. Tik. Di pa na mao. Hamo to ingon mo nga kondo. Katong dako kayo jud, wa pare. Wala pa. Dili mo do. Dili na mao. Po man sa bukso na ko nga. Gwapo kay to color ro. Mabot ro.